Guys. Lahugaw man na diri bi. Dancer. Ano ko sa? Dancer. Iskay si Ale. Ay. Nagsunod lain ba to? Nanay, pangayo ko itong sa ganun sa akin. Sabi ko mag-utang ta, mais. Kaya ko itong gano'n sa ingos nanay. Mga mais ko, katagaan man ako. Sabi ko magpangayo ako dito na mga bata. Dili ka mo dili. Ilang? Kaos ka man siya na, eh? Hindi, ganina rin. So, nadigdig ko. Ako pagmang ko na isuon mo na magkanding. Kaya malutong man siya kainin. Sa man siya kadakaon, di na sila mawag nga na. Kailangan ko na ako, be. Kadugayan na. Taon man ako.